Huwebes, ikakawhaag pito nga semana sulod sa tuig. Diha sa sambingay, kun malisod alang sa higala ang pagbangon aron sa pagpaambit ug pipila ka pan sa tungang gabii, huna-hunaa ang sakripisyo nga gihimo niya nga nanuktok aron pagpangitag pan. Wala baya siya nangayog pan para sa iyang kaugalingon. Nangaliupo siya sa ngalan sa laing tawo nga miabot sa iyang balay sa tungang gabii aron adunay kapahulayan. Ang pagpangayo aron makadawat, ang pagpangita aron makakaplag, ug ang pagtuktok aron ablihan, nga gihisgutan ni Jesus karon sa tinuod, gamhanan kaayo kun mangayo, mangita ug magtuktok kita sa ngalan sa mga nanginahanglan. Pulong pa sa katisismo sa Simbahang Katoliko kon Catechism of the Catholic Church or CCC, sukad kang Abraham, ang pagpangaliyupo, ang pagpangayo sa ngalan sa ubang tawo, nahimong timaan sa usa ka kasing-kasing nga maalinggaton sa Dios nung kaluoy. Niining panahon sa simbahan, ang Kristohanong pagpangaliyupo miambit sa kang Kristong pangaliyupo, isip pagpadayag sa atong kahiusahan sa mga santos. Ang pagpangaliyupo sa mga Kristiyanos walay giilang utlanan. Pamalandong. Ang pagpangaliyupo sa ngalan sa ubang tawo maoy usa ka paagi sa pagpangalagad. Ako ba kining gibansay? Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Galacia. Mga taga-Galacia, pagkabuang gayud ninyo, kinsabay naglamat kaninyo nga unta gisaysaya naman kamo sa klaro gayud bahin sa kamatayon ni Hesukristo didto sa krus. Karon mangutana ako kaninyo, nadawat ba ninyo ang Espiritu sa Dios pinaagi sa pagtuman sa balaod o pinaagi ba sa pagpamati ug patuo sa ebanghelyo? Pagkabuang gayud ninyo. Nagsugod kamo sa pagkamagtotoo pinaagi sa Espiritu sa Dios. Buot ba ninyo tapuson kini pinaagi sa inyong kaugalingong gahom? Wala ba lamang di ay kahulugan alang kaninyo ang tanan ninyong kasinatian? May kahulugan gayud kini. Sa paghatag sa Dios kaninyo sa Espiritu ug sa pagbuhat niya sa mga milagro diha kaninyo, gihimo ba niya kini tungod kay nagtuman kamo sa balaod o tungod ba kay namati ug mituo kamo sa ebanghelyo? Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Gipaanhin niya kanato ang usa ka gamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Sumala sa iyang gisaad kaniadto, pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Daygon ang Ginoo, Dios ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Kaluwasan gikan sa atong mga kaaway ug gikan sa gahom sa tanan natong mga kaatbang. Nagpakita siya kaluoy sa atong mga katigulangan ug nahinumdum sa balaang kasabutan nga iyang gihimo. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Ang panumpa nga iyang gihimo kang Abraham atong amahan, nga iyang gihatag kanato, nga human maluwas sa kahadlok ug malingkawas sa kaaway, mag-alagad kita kaniya sa tibuok natong kinabuhi, ug magbalaan kita diha sa iyang atubangan. Daygon ang Ginoo Dios ni Israel, kay iyang giduaw ang iyang lungsod. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an,
pananglit usa ka ninyo muadto sa balay sa usa ka higala sa tungang gabii ug moingon kaniya, Bay, pabayloa kog tulo ka buok pan, kay miabot sa amo ang usa ko ka higala nga nagpanaw ug wala gayud ako'y ikadalit kaniya. Kun pananglit tubagon ka sa imong higala didto sa sulod, ayaw na akog samuka, gitrangkahan na ang pultahan, ug ang akong kabataan ug ako nang higda na, ug dili na ako makabangon sa paghatag kanimo bisag usa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo nga bisag higala kaniya, dili siya mobangon ug muhatag kanimo pan, apan mobangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan, kay wala ka man maulaw sa pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug ablihan ang putahan alang kaninyo. Kay ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita makakaplag, ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga magtuktok. May usa ba kaninyong mga amahan nga muhatag sa iyang anak ug bitin kun siya mangayog isda? Umuhatag ba kamo kaniyag tanga kun mangayo siyag itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, mahibalo kamong muhatag og maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga atoa sa langit, labaw pang muhatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.